sa panulay. Ginuluan, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Ginoong Hesus, among manunubos, gimbutan mo ang paghalad sa imong kaugalingon ngadto sa kamatayon, aron ang tanan maluwas ug makalabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Nangaliw po kami kanimo, upaya ang mga nagsubo karon ug sa puanga diha sa imong mga may gugmaong bugtod ang among igsoon na si Hesus. Kay ikaw lamang ang santos, ug ikaw mismo ang kaluoy. Pinaagi sa imong kamatayon, gimbuksan mo alang kanamo hanggang haan sa kinabuhi. Ginoo, pasayloa si Hesus sa iyang mga kasalanan ug ihatag kaniya ang kalipay, kahayag ug kalinaw diha sa imong mahimayaong gingharian hangtod sa kahantura. Amen. Bulahan kadtong nangamatay diha sa Ginoo, papahulayon unta sila gikan sa ilang mga kahago ug maguban kanila ang ilang mga maayong binuhatan. Pahulay nga dayon ihatag kang Hesus o Ginoo. Ug ang imong kahayag nga walay pagkapalan o dagan unta kaniya hangtod sa kahanturanan. Ug pahulay unta siya nga malinawon. Amen. Hinaot nga ang iyang kalag ug ang kalag sa tanang mga namatay, pinasikat sa kaluoy sa Dios, ug pahulay nga malinawon hangtod sa kahanturan. Amen. Hinaot unta nga ang gugma sa Dios ug ang kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo, manalangin ug muhupay kanato sa dakong kaagom mupahid sa atong mga luha, sa atong mga mata, sa ngalan, samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Himaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo, o bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan usab ang bunga sa iyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Hayawada ang paglaong, bisan tuod sa mga kadaon, kay luyo sa mga pangano, nagasidlak ang adlaw, huptanta ang kalikon, ang kalikon sa pagtuo, o gugmang way kahadlukan, o gugmang hilabihan. Kung among palandungon ang mga nangaging panahon, kagulman kun kalipay, ang tanan ay lumalabay,
tungkol sa mga kasakit. Kung aduna may kangit-ngit, may bituon ang langit, huptanta ang kalikon, ang kalikon sa pagtuo, ug ugmang way kahadlukan, ug ugmang ilabihan. Kung among palandungon ang mga nangaging panahon, tagul man kun kalipay, ang tanan ay lumalabay. Pagkanindot na mabuhi, adunay ginamiti, inabuhi inaalad, ugmang way paglubad. Sa imong mga kamot, Amahan, ang amo karong igsuon itubiyan. Dawata siya sa paraiso, malaumon kami o Ginoo. Salamat sa imo kaayo gugma, nga imong ipakita sa buhi pasiya. Ikaw na kami sa pagtuo, iusaha kami o Ginoo. Sa imong mga kamot, Amahan, ang amo karong igsuon itugian. Dawata siya sa paraiso, malaumon kami o Ginoo. Salamat sa imo kaayo gugma, nga imong ipakita sa buhi pasiya. Di una kami sa pagtuo, iusaha kami o Ginoo.